Hi guys! Ay nga, anta. Amang sudan kay Bangos nga na. Napagod. Bangos nga napagod. Benar deh kalau takut ini mau luar dah. Sponsor mo sa bugas. Ako ang yung kurso nga trabaho. Nadali ra kayo pamata. Kinsay nag-inubra dihang bugas. Kini? Kini? Sponsori taon mi. Kani akong purmata na. Ay, may kaon. Tungod sa akong trabaho. Nga ako rin ang ibaw. Bintahan yung pagkiyata. Kay mapuno yun ang atuang mga kamot sa mga alahas. Ingon man, ang formada, garabing formaha. Tungod sa katugig sa trabaho nga kurso. Nga ako rin ang ibaw. Kujote na kong padong na kujote. Dali aras pangwarta. Ano man? Ano naglakaw? Ano ba? Hindi, klaro kayong kwartahan na kayo mo lang nagturko. Turkong may ar. Ano? Teka na. Turkong may ar ba? Tuko? Ano naman? Turko. Ano yung sulod na itong target? Siguro mo nagkawang busog. Kaya kanatawhana ron. Luoy kanatawhana. Kalma na ka nang naglakaw-lakaw. Pero sa kibaw nga siya mo itong target. Akan kita langsung di sini sini dulu. Napahitsit. Ako na sisinin ako kita. Kabundot pagi busa. Tanda ako wala tuko. What? Wali hok. Bay. Oh, kita kan ini. Itu mo. Toles nih. Toles nih. Isang kamot. Kamu na idaw-daon. Kami wani manginhanglag kwarta. Ang among tuyo kung unsay naani mo tanan, ihatag na mo. Ang tanan nga naani mo, ihatag na mo. Dali. Sus. Grabe, sa una ron sure. Ihatag na. Dali. Ihatag na mo, ihatag. Kana. Kana ka usala. Iyay kita ko. Ako na. Kana. Adto na mo ihatag na. Rilo, imo na bay. Luspad man imo na. Ako ni. Luspad ka. Kana headset. Kana. Kwarta, cellphone. Tanan na ani mo. Ang tanan yung naani mo. Ayaw idugay-dugay tunul. Ako dali. Ako ni cellphone tay. Isa pa man. Yawi. Kwarta. Kanina buro. Usa man na buro. Baik kayak disumpay las bukan nabuhi. Baik. Usa man na karon. Ngano na? Bahala sumpay sila buhi nimo. Bako ni Glomboy. Mahal kayo na sila. Frida siya mo. Dapat lighter. Pili later no. Karon. Ihatag ka wala na. Wala na gyud yung mobile. Kanay mong sinira. Kay nakuyon mo ni sinira. Ano sa tao na sinina bay. Okay. Sus bisig magbakay mo na sinina ah. Hindi na magbahay maminga. Importante to. Ini sa namong gibuhat bay. Hindi ka pumahaya ni namong mungduat. Kay diri mi nakakwarta. Di ka mahaya sa bukatin. Amo ning giusa karo kadawa kay ugma. Di ba nami? Ayun. Dali. Iyo ang gusto bay ay lang itaw ni yapin ni sinina bay kay kini sinina abay bati kayo magbakay gid mo. Di lagi mi magbahay anay. Hatag ka dali. Ano ni? Lugaya man nimo. Karon. Kay tingnan ta mo. Nga basig magbakay mo ba? Kay kini sinina nato bati kay ni. Ano mangin tao niya? Ituyuan man ni o. Ay, nabuli man nimo. Mali. Ako, padung sa ko manulis. Anong nangunan mo? Nakauban naman ta? Oo, may kaibago. Manulis kasi ang imo hinapay ko matao. Ano? Ay na lang mo ko eh. Sibog ito kamay, sibog. Sibog kamay, sibog. Papunta ka. Karon kay inyo man gipahatag ang tanan rin nato. Sige. Yun ang utak ka. Sige. O bunga tanan. Ang mga senyor kalabasa. Sige.
Dali ah! Ulit. Dali ang so, dali ang so. Lakaw mo mama, bebe. Wala pa. Suksok niya. Ya, malakaw mo. Ato mo, doktor. Iyawin ako. Gidang. Danang kwarta. Saan na di ka, wa pa man. Sige. Dali na. Sige na. Sige, supply dali. Kaya mo sige na. Sige. Modol. Magluto ka. Baho na. Magluto ka. Magpalit. Mag-uli niya ni mo. Ako di ba mag-uli? Makatuwing na ni pre. Nalimtan na mag-uli. Karong panigay na. Kinsa mo na. Sus, pre. Pilala ko ka. Tuwing din ko yun, pre. Kung wag ko kadungog. Bakit human rin ako. Nalimot na ka. Kasi makatuwing na niya. Gidang kay Ryan ta. Ryan. Palit tag noodles lang sabaw dong. Sabaw ha. Baby. Mahog dong cellphone nila. Yun ang mahog cellphone nila. Ano, be? Ay, kaya nag-video mo sa lola. Ano? Ano na? Dito. Ryan. Dito ni lolo. Ganun na ba? Yo yan, kuha nga Biscuit mis na. kanon. Ma, biscuit na. Eh, bukas. Dito ubos. Ito, biscuit no. Ito ubos ba ka? Palayo na ato. Ay, lati miss ba? Kadung mo sa niya, hay. Anak ko. Reggae? Di ano ba? Naman na yung tindahan dia. Asa man na tanaw dong. Buwan. Sarang sa gilid. Dong, tanaw dong. Iyo git ate tilay. Nabitin ko tao. Gatos. Ako nga miss kanon doya, wa may bugas ba. Mga apo. Napis si Joy, kapalit nila nag-noodles. Joy ka na sinin na palit. Ay, mangundang na lang ni. Oy, sige. Bye. Ngita pa may bugas para padayon na mong kaon. Nabitin mo sa kaon na mo do. Tuma.